Tungod sa kainit sa panahon, sunblock ug sunscreen lotion o cream halinon kaayo. Dermatologist ni sugyot nga mogamit og sunblock o sunscreen aron kaprotehian ang panit nining nasinati nga taas nga heat index. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan nagkalanlaing mga pamaagi ang gibuhat sa atong mga kapuso aron lang gyud batambalan ang grabing kainit nga nasinati. Ang uban magsigig inom og tubig ug ang uban bugnaw nga refreshment aron matambalan ang kauhaw tungod sa kainit. Dunay uban nga dili lang nag-hydrate sa lawas kundi dili gisiguro ang proteksyon sa panit. Sama na lang niining mga senior high school students sa Dakbayan sa Talisay nga sa pagawas ilang panimay, mupahid una og sunscreen lotion o cream. Gitugan ni Pearl Raffles nga halos katulos sa kaadlaw siya magpahid og sunblock og sunscreen. Samtang si Ann Claire Bunghanoy kausa lang mamutang. Unsay ka nang magamit sa kanang nasa among balay niya kanang labi na kanang init kay nga panahon like for example mga sunscreen kanang kuan kanang mga kanang kuan dili ka taga out yun ako sa ang padong ko sa eskwelahan niya nika-output na ako padong sa kung ikauli mo sa mukha kay init ka Lotion and kanang sunblock. Sa body ug sa face. Pero usually kapila ka sa kaadlaw mag Once a day. once ra gyud. Kanda yun lakaw. Tambag ni Dr. Hope Solano, dermatologist sa Dakbayan sa Sugbo, nga kun kanunay kang anaa sa gawas ug mainitan, mas maayong kada 30 minutos mag-apply sa panit og sunblock. Apan kun gastos na kaayo, pwede usab ang kada duha ka oras. Naasay oral sunblock ang tawag nato. So it will also protect you sa sun exposure but dungan sa lotion or sunblock na cream imong ibutang sa imong naong or sa lawas. So effective na siya especially kung mag-beach ka na dugay kaayo under the sun. Imong sun exposure no, it gives you UV rays which are very harmful to our skin. So kana siya mo block na siya sa mga UV rays nimo na maigo sa tong panit. So mao na siya ang gamit sa sunblock nato. But it's not 100% na ma-block. Mao na sometimes we call it sunscreen. Matri Dr. Solano, mga bata, hamtong ug mga senior citizen kinahanglan gyud og proteksyon sa panit gikan sa grabing init sa adlaw. Kay posibleng makasinati og skin disease o moresulta sa skin cancer. Even sa bata, sa mga babies, butangan gid og sunblock pero you use the kanang for the babies na sunblock na aman available sa pharmacy. Mostly ang common causes of your skin cancer is from the sun exposure. So mausad na plus ang uban di ba magpaputi kunya mainitan di mo block ilang mga panit di ba mao na tawag melasma. So sige tagpaputi unya paghon magpainit di ay mao na mosamot na noon ka itom ang ilang naong. So mao na siya kung magpaputi ta di gyud ta magpainit. Although kita mga Pinoy mga brown man atong color mas protected ta kaysa mga puti. But even though kaya lang yun gyapon ta mag-protect sa atong naong. Samtang nabantayan sa mga tindera sa tindahan ug pharmacy nga midaghan gyud ang mga namalit og sunblock ning ting-init. Gani hurot-hurot na ang baligyang sunblock ni Botika sa Barangay Lawaan 2. Naarasan siya daghan na malit. Kay kasagaran gid sa karon mga tao kay mag-sunblock makainit magud ang panahon. Apan kining 66 anyos nga si Nanay Jocelyn, dili ti gamitan og sunblock o sunscreen lotion kay matud niya allergic siya. Wala. Allergic ko ana. Muguli mo. Pagkasalgay na mo nga, naamang gaito murang nanguyamang. Kaya okay ko, butangan mga cream ba? So sa may imuhang protection na kining sa grabing kainit sa Wala ra. Bato pa mga ikog dagat, manginhas. Isa kinaro mga oras. Oo. Samtang kining 12 anyos, ang pagsulob og sweatshirt og kalo ang iyang panagang sa tumang kainit sa adlaw. Sunblock? No, dili. So isay man imong protection lang. Wala. Nani lang. Yes, usually. Mag-jacket.
Lantambag ni Dr. Solano nga bisan kun magpahid kita og sunblock sa ato ang mga panit og sa naong, mas maigihapon nga doon tayo panangga gikan sa kainit sama na lang sa bandana, kalo ug payong samtang yan tabag usab nga sa gamiton nga payong mas maayong mga dark colors. Ug kun dili naman lang gani kayo importante imong mga lakon, mas maayong magpundo na lang sud sa establishmento o sud sa panimay ug paboto na lang dili na kayo init ang panahon o mulandong-landong na arya panimong lakwon. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.